Maayong buntag sa tanan. Naanata karon sa napulog upat nga Domingo sa ordinaryong panahon, the 14th Sunday in ordinary time. Si matingala mo nga nag-14 naman pader nga murag wa man ta naka-ordinary time sukad iambak mag-14, no? In fact, taon-taon na to nagsugod og ordinary time, no? Human sa Feast of the Epiphany. After ni ana, nag-ordinary time na ta, na hunong lang tungod kay naamay mga other seasons nga naka-insert sa Lent o sa Easter. O karon nanata sa ikanapulog upat. So, 20 Sundays to go. Peace of Christ the King na pod. Ingana kadali ang panahon, mga igsoon. Okay? Ang atong tema karon nga Domingo, gitawag kita sa pag-ampo sa tag-iya sa anihon, aron sa pagpadala kanato og magpadala usab kanato og mga dugang mamumuo. We are called to pray to the Lord of the harvest to send us and send out more laborers. Ang atong ebanghelyo nga atong makita diya sa Lucas kapitulo 10, 1 ngadto sa 3 padayon 17 ngadto sa 20, naghisgot kini sa pagpadala ni Kristo sa 72 ka mga dugang sumusunod. Okay? 72, lahi ni siya sa 12 ka apostoles, no? Kining 72 mao ni ang produkto sa mga pagtudlo o pagwali ni Kristo sa mga kalungsuran. Okay? Mao ni ang mga tao nga nagdesisyon nga musunod sila kang Kristo tungod kay nakadungog sila sa iyang pagwali. Okay? O gitagaan ni Kristo silang 72 og misyon nga mao ang pag-andam ni ana nga mga lugar sa iyang pagbisita, no? Kumbaga sa dili pa siya mo bisita, kinahanglan nga naasay mo pahibalo og muandam ana nga lugar nga muanha siya. Okay? Mao ni trabaho sa 72, so pares-pares sila ni Kristo. Okay? Gipadala sila tagurha 2 by 2. Og aside diana, gitagaan niya ang 72 og otoridad nga muayo sa mga masakiton kung bisan asa sila paingon. Og in fact, gihatagan niya sila og otoridad nga mobilin og kalinaw sa bisan unsang balay ang ilang bisitahon. Okay? Kung atong basahon pag-ayo ang atong ebanghelyo sa Lucas kapitulo 10, niingon si Kristo nga ayaw mo pagdala og bag, ayaw pagdala og sandalyas, ayaw pagdala og bisan unsa, sungkod ray dalha, no? Inig-adto ninyo sa balay kung padayunon kamo, igna nga ang kalinaw ibilin ko diini nga balay. Okay? Ug ingon si Kristo nga kung unsa ilang ialagad, idalit sa inyo, kaon mo ana. Pero kung naay dili mo dawat sa inyo, okay? Lakaw mo anang balaya o gitaktak ang abog gikan sa inyong mga tiil. Okay? Isip pagpakita nga inyong gibakwi usab ang kalinaw nga inyong gibilin. Mga igsoon, dili lang ang 72 ka mga sumusunod mo ay hatagan niini nga misyon. Kitang tanan, gihatagan kita sa misyon ni Kristo. Mao ang pagsangyaw kaniya o pagpahibalo sa mga katawhan may tungod kaniya. Mao na ang gitawag nato nga the Great Commission, no? Ang dako nga kamanduan, no, nga atong imantala ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Pero niingon si Kristo sa atong ebanghelyo in Luke chapter 10 verse 2, niingon siya, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. The harvest is plenty, but the laborers are few. Daga na anihon pero gamay ra may muani. Unsa may pasabot ni Kristo niini? Kinsa man iyang gipasabot nga anihon or unsa man siya? Ang gipasabot ni Kristo nga anihon is ang kalibutan. No? Ang kalibutan usa kini ka mahisama kini sa usa ka dako nga kaumahan. The world is like a rice field. No? The harvest season, ang ting-ani ni abot na. Pero ang problema kay wala may muani or gamay ra ang muani.
No? Kinsa man ang mga mamumuo, mao kini ang mga Kristohanon. Kita ang gipasabot ni Kristo nga mga laborers. Kitang mga Kristohanon, mga sumusunod ni Kristo. Gamay rata. Nasayod ba mo nga sa tibuok kalibutan, there are 1.4 billion Catholics sa tibuok kalibutan. 1.4 billion ka-Katoliko. Katoliko pa lang na. Wapilabot ang mga kulto, ana. Okay? Kita sa CEC, wala rata kaabot og 100,000 gani siguro. No? I would say. Pero daghan tag mga simbahan sa CEC sa tibuok kalibutan. Okay? Ang Orthodox mao gihapon. Daghan gihapon sila kaayo. The Protestants daghan kayo sila, the Evangelicals o guban pa. But ang punto is not about religion. Ang punto is about Christianity, ang pagkakristohanon. Now, timanin ni, Christianity is an unending labor to proclaim the kingdom of God. Ang pagkakristohanon, mao kini ang walay undang nga trabaho sa pagmantala sa gingarian sa Ginoo. Dili but pasabot nga Kristohanon ka na dinarakutob. Ha? Tangtangon ginato ng mentality nga nakailan na bitaw ko Ginoo. Okay na ni. Kay usahay kana nga panghunahuna maura na atong padulngan sa impierno. No? Okay na ko ani. As long nga nakaila ko Ginoo, fights na. Wa ba ta nasayod nga ang pagkakristohanon wala nay undang nga trabaho. Di mangutana ko sa inyo, kanong naaman ta diri kada Domingo? Ha? Tungod kay again, part ni sa atong pagkakristohanon ang pagsimba. Kung muundang ka ana, sama ra nga niingon ka nga niundang ka sa imong pagkakristohanon. So Christianity is an unending labor to proclaim the kingdom of God, to preach Christ crucified to the nations. Ang atong pagsangyaw sa gilansang nga Kristo ngadto sa mga kanasuran. That is why ang pinakatumong gid sa simbahan, ang pananawon sa simbahan is mag-evangelize gid ta. Walay undang. Okay? In fact, hangtod sa katapusan natong gininhawa, dapat nag-evangelize ta, dapat nagsangyaw ta may tungod sa Ginoo. Kutob sa atong mahimo, kutob sa kung asar kutob ang atong kinabuhi. Mauna ang Christianity, ang pagkakristohanon. Pero subo lang tungod kay gamay na lang kaayo karon nga panahon ang andam nga motrabaho sa ilang pagkakristohanon. Gamay na lang kaayo. Gamay na lang ang mga tao nga midawat sa tawag sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Gamay ra kaayo. Pangutana, unsa may nakababag kanimo or sa imong kaugalingon, sa imong pagtrabaho, sa imong pagkakristohanon o sa imong kaluwasan karon nga panahon? Sa may nagbabag sa imo? No? Dagan kayong babag karon nga panahon. Nganong nakuntinto na lang ta. Nga nakaigo ra ta nga nakailan ni Kristo. No? Dagan kaninyo dugay ng mga Kristohanon. No? Pero naunhan pa hinuon mo sa mga bag-ong Kristohanon. Naabsan mo sa pagtubo. Ngano man, tungod kay niundang pud mo pagtubo. Okay? If what you are doing now does not speak about who and what Jesus is, then that is a worthless and useless doing. Kung unsay imong gikabisihan karon sa imong kinabuhi,
kung wala na maghisgot kung kinsa ug unsa si Kristo, walay kapuslanan na ang imong gihimo. Again kung unsay imong gikabisihan sa imong kinabuhi karon, kung dili na mahitungod ni Kristo or wala na maghisgot kung kinsa og unsa si Kristo, wala na'y kapuslanan ang imong gihimo, kanang imong gikabisihan. Turn with me to Philippians chapter 2, verse 12. Filipos 2, versikulo 12. Niingon si San Pablo, paningkamuti ninyo nga ikinabuhi ang inyong kaluwasan nga adunay pagtahod o kahadlok sa Dios. Work out your salvation with fear and trembling. Take note, niingon si San Pablo, paningkamuti ninyo nga ikinabuhi ang inyong kaluwasan. Mga igsoon, ang atong kaluwasan nga nadawat sa Ginoo dili ni kanang murag spiritual experience lang. Kanang espirituhanon nga pagbati. No nga pag-ingon nga giluwas ka sa Ginoo. Kutob ra kas pagbati ba? Kinahanglan makita ni sa atong kinabuhi. Kasi San Pablo mismo nag-ingon, paningkamuti nga inyong ikinabuhi ang inyong kaluwasan. So, question, naatay trabaho o wala? Wala? Kaya nga nung moingon man sa San Pablo nga paningkamuti, kung okay na dito nga nakailan lang tas Ginoo, pahit sa dito. Mga igsoon, trabahoon nato ang atong kaluwasan, no? Dili mo pasabot nga trabahoon again let's not misinterpret this. Kay mismo ang Biblia nag-ingon nga naluwas ta pinaagi sa grasya sa Dios ug dili sa atong buhat. Dili ang atong pagpaningkamot may makaluwas nato. No. Ambot pasabot ba nga ang kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Mga igsoon nay gitawag nga participation ini. Kinahanglan na atay gitawag nga cooperation. No? Tagaan ta mo example. Tinuod giluwas ta sa Ginoo gikan sa sala. Pero kung ikaw mismo magpuyo ka sa pagpakasala, pangutana, maluwas ka? Dili. Kaya nagpuyo man ka, maman ang imong buhat. Sama ra na sa pagtuo nga ang pagtuo nga walay buhat unsa? Patay. Okay? So ang kaluwasan nga dili nato ubanan sa pagpaningkamot nga atong ikinabuhi, ipakita nato sa atong kinabuhi nga kita mga Kristohanon nga niluwas ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, patay gyapon na. Okay? Mana mga igsoon, naay tay trabaho. Mga Kristohanon. Ayaw paghulat nga, pagabot ra ka nga mamatay ka, unya expect ka nga muadto kag langit. Basin unya lahi ang imong padulngan. Una, pagsakan nimo sa langit, puti pa to tanan imong nakita, hayag ba puti antud nga magka itom. Sus paana man ka ba pasakan na paana dayon padulog imperno. Antud nga init naman. Igang naman kayo kanina bugnaw pa man to pamati. Paana man na imong kuan na imong paglawig. Ayaw pag expect dia nga wak na igo ka mo lingkod diya sa simbahan magtanaw niya langit ka na ayaw pag-ana. Nasabtan mo ninyo? Muna nga ang kaning pagsimba nato part lang ni sa atong pagkristohanon. Kabahin lang ni. O sa lamang ni sa atong mga angay buhaton isip mga Kristohanon. Mabitaw nga kusog kay masawayan ang mga Kristohanon. Sus! Simba-simba! Pag-uli, mga libakira! Ngano man, balaan kita tanawon pag naata diri, no? Pero pag naata sa atong balay, or asa tagikan sa Lunes, padulong Sabado, gawas atong tinuod nga kolor. Abi na to ang atong pagkakristohanon para diri matag Domingo. Mga igsoon ang atong pagkakristohanon kada adlaw ni kada segundo sa atong kinabuhi.
Mao bitaw nga niingon si San Pablo, sa ingon ni San Pablo ngadto sa mga taga Corinto. Kumukaon, muinom ug matulog kamo, buhata ang tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Whether you eat, drink, or sleep, you do it all for the glory of God. Imagine na, bisan mukaon ka, kinahanglan dapat ang Ginoo mahimaya. Unsaon ka na no? Kanang bisan magkaon ka nga mahimaya ang Ginoo. Di ayaw na pagkaon, kung busog ka na, ayaw na pugsay mong kaugalingon. Kung matulog ka, unsay klase sa kinatulgan nga makapahimuot, makapahimaya sa Ginoo, kanang dili maghagop? Anong saman? Ambot pasabot man ni San Pablo nga bisan sa mga ginagmay o mga walay hinungdan nga mga butang sa atong pagtan-aw, buhata na para sa kahimayaan sa Dios. Amen. Mao na nga mga igsuon nga ato ning pamalandungan karon nga panahon. Jesus should be the central theme of our lives. Si Kristo dapat ang sentro nga tema sa atong kinabuhi. Tungod kay nabuhi kita alang kaniya ug para kaniya. We live for Jesus. Ug ang atong tema pod naghisgot pod karon nga dili lang ta magampo sa Ginoo nga magpadala og dugang nga mga mamumuo, kundili kinahanglan nga magampo pud ta nga kitay unang ipadala sa Ginoo. Mao na atong tema karon, no? We are called to pray to the Lord of the harvest to send us kita nga ipadala ta and to send out more laborers. Okay? Og magdugang mga mamumuo. Pero kinahanglan nga magampo sa tas Ginoo nga kitay unang ipadala. How can God send us more laborers if we ourselves are not the ones being sent first? Unsaon pagpadala sa Ginoo og dugang nga mga mamumuo, okay? O dugang nga mga Kristohanon, kung kita mismo nga nauna, wala ta gipadala og una. Sabtan? Okay? Mao bitaw nga ang unang gipili ni Kristo nga 12. Gitawag niya og apostoles because the word apostle means being sent out, gipadala. Mo na ang meaning sa word nga apostoles, apostol, gipadala. Okay? Tanawa ang pattern sa evangelism ni Kristo. Nagpili siya una og 12. Okay? Iyang gitudluan sa angay nilang mahibaluan o iyang gipadala sa misyon. Di ba? Ipadala niya sila sa misyon. Gihatagan, gihapon niya og maura gihapon nga misyon iyang gihatag. Gitagaan niya otoridad nga muayo sa mga sakit, maghingilin sa mga yawa, no, magwali, may tungod kaniya. Muna iyang gihatag sa 12. Karon kay daghan naman ang nakabalo tungod sa 12, okay? Daghan na pod ang gusto nga ni sunod kang Kristo. So nagpili na sad si Kristo og 72. Gikan sa mga produkto nga gikan sa 12, kining 72, okay? Unya, gipili niya ang 72, maura gihapon nga misyon iyang gihatag, okay? Og gihatagan gihapon niya sa maong otoridad ug gahom. Okay? Tanawa ang pattern. Dili ta kaabot sa 72 kung walay 12 nga naguna. Unya, wala po'y 12 ka apostoles kung walay nagtawag nila nga naguna pod. Nga mao si Kristo. Nakita niyo yung pattern? Dapat naagi pirmi maguna. Okay? Mga igsoon, ang buot pasabot ni Ana, nga ang ebanghelyo ni Kristo, wala na niundang or wala na matapos dito lang sa 12 or sa 72. Nagpadayon ang ebanghelyo sa daghan nga mga kaliwatan ug lakip na ta ato. Okay? Subuot pasabot nga ang misyon sa 12 ug sa 72 hangtod karon sa atong panahon maura gihapon. Maura gihapon. Ang maong gahom nga ilang nadawat gikan ni Kristo pinaagi sa otoridad sa iyang ngalan. Maura gihapon hangtod karon.
Mabita kung naminaw mo sa atong ibanghilyo ganina, okay? Pagbalik ko nila, nalipay daw sila, balita nila sa Ginoo nga, Lord, grabe! Ang mga yawa naminaw sa amo. Ha? Lipay kay 72, kay abot yun sa kato nila. No? Pero lipay sila. Kay nipatuo ang mga yawa. Gamit ang imong ngalan. Pero yung sa ingon ni Kristo, ayaw mong kalipay nga ang mga yawa nito sa inyo. No? Paglipay mo kay tungod kay ang inyong mga ngalan nasulat na dito sa langit. No? Mga igsoon, timan ini, kana ba nga gahom nga naa kanila, naa ba gihapon na nato karon? Naa. Kung sa ingon ni Kristo, gihatagan ko kamo og gahom og otoridad sa pagyatak sa mga tanga og sa mga bitin og walay makaunsa kaninyo. Okay? Mahitabo lang na magamit lang nato na nga otoridad kana nga gahom in one condition. Kinahanglan nga buhaton sa nato ang gipabuhat ni Kristo. Sangyaw ta. Ayaw pag exhibition kay kining gahoma dili man ni murag circus ba aron nga ma-impress ang mga tao. Nga, no? Magamit lamang nimo ni nato ni nga maong gahom kung kita motuman ta sa misyon nga gihatag sa Ginoo nga mosangyaw ta. Ngano man, nganong kinahanglan man ni nga gahom. Okay? Kay aron nga ang mga tao nga atong sangyawan motuo gayud nga ang nagpadala kanato mao si Ginoong Hesukristo. Okay? Dagan kinyo makita sa TV, no? Hingilin, nag-ayo, pak. Bisag unsang mga pamaagi, pagtakilid sa pastor, takilid po ng pasyente. Pagbalitok sa pastor, balitok sa pasyente. Pag kuha ang pastor sa iyang si tawagan ni kanang jacket niya. Coat, sa iyang coat niya. Pag hubo niya, pag labyog niya, tumba to yung katong mga choir nga nanindog dito, tumba. Di ba? Pag tie-hop sa pastor, tumba tanan, pak! No? Mga igsoon sa tinuod lang, kana nga mga pamaagi, questionable kayo na. Kay mismo ang Biblia, wa man magsulti nga, hubuan ng kwan na pagtakilid-takilid, aron manakilid po na sila, wala man nag-ingon ang Biblia, ana. Di na natamuhukom nila. But, I would say, nga questionable gid kayo na. But, ang pinaka-importante is, usahay mong nakafocus data sa mga milagro. Focus kita sa kanang mga gusto nato makita sa atong mga mata. Usahay nalimtan nato nga ang pinaka-importante dili man ang milagro. Kay ang milagro mosunod man lamang na. Okay? Mo-follow ra na siya. Ang pinaka-importante is buhaton nato una ang gipabuhat sa Ginoo. Pagsangyaw, paghisgot bahin kaniya sa ubang tao. Mauna, unya kung mutuo sila, kini nga mga timaan, kining mga milagro nga mga ayawa mupatuo, ang mga masakiton maulian, no, ang mga bakol mulakaw, ang mga buta nakakita, ang mga patay mabanhaw. Musunod na. Okay? Amen mo ana. Sangyaw sa ta. Ignay mong tapad pagsangyaw sa pagsangyaw. No? Father, di man ko kabalo mo sangyaw. Di ka kabalo mo sangyaw pero may kay ka magbagot-bot sa social media, no? Okay sang ka na. Okay sang ka. May sagad pa daganon. Oh? Kung kana imong pagabagot-butan, imo pa nang gigamit sa imong pagyaw-yaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Salamat sa Ginoo. Pero sahay man God, kining ba nato gamito nato di mao. No? Kung kanang imong pagka yaw-yawan,
Gigamit pa na nimo sa pag-encourage, pagdasig sa uban, labi na sa imong mga kaigsuonan nga naluya, daghan na siguro kag nadasig karon, no? Pero dili mao ang atong paggamit sa atong baba, no? Gigamit ato sa dili mao, sa mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo. Mga igsoon, usa sa mga prinsipyo sa gingharian sa Ginoo ang gitawag nga pagpadaghan, multiplication. Okay? Tungod ni ini nga prinsipyo, mao nang paspas kayo ni dako og ni kaylap ang gingharian sa Ginoo. Daghan kay nakabig. In fact, dito sa First Pentecost, no, sa mga apostoles, sa diyang si Pedro, no, pagdanag sa Espiritu Santo diya kaniya, diyang maong adlaw gihapon, nagwali siya may tungod ni Kristo og 3,000 ka tawo ang nakabig. Okay? Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, no? Father, daghan na kay kong giwalihan, Father, pero beskig isa, wa gyud mituon ako. Wa man ko niingon nga awat-awaton to Pedro nga diha dayon 3,000 na ato makabig, no? Dali ra man gud ta ma-discourage good. Labi na pag di tatuuhan dayon. Nalimot ta ba nga kita mura tag kanang kuan ba ang atong role mang-aani at the same time mura po ta og kanang mananumay ba? Wa ta kabalo nga before ta mo harvest kinahanglan magtanom sa ta. No, magpugas sa ta ba? Tanong sa tagbinhi. Okay? Mao na nga ang pagsangyaw bitaw. Okay? Dili na ingon nga pila ka bulan mo epekto dayon ang imong gisangyaw. Usahay na ay abot pa na og mga pila ka bulan, tuig, no? Or nawala na lang ka sa kalibutan, no? Ang imong mga kaliwatan nalay nakaani. Ang pinaka-importante is magtanom sa tao na we plant, no? Tanom ta sa pulong sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Sa libro sa Genesis, no, naghatag og sugo ang Ginoo kang Adan o kang Iba to be fruitful and multiply. No, niingon siya nga pag mabungahon kamo. Okay, in Genesis 1:28a, niingon siya, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Okay, luko pa. Okay, panganak kamog daghan. Mao na ang prinsipyo sa gingharian sa Ginoo, multiply. Multiply. Si propeta Isaias naghisgot pod in Isaiah chapter 9 verse 7 nga ang gingharian sa Ginoo is an ever-increasing kingdom. Okay? Malungtaron nga gingharian. Okay? Tungod kay multiplication man di ay, or pagpadaghan ang prinsipyo sa Ginoo, gitawag po ta nga magpadaghan. Pinaagi sa pagdala sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan, aron nga makakuha kita og mga dugang nga mga mag-aani. Okay? Para sa gingharian sa Ginoo. Kinahanglan nga mag-evangelize kita. Kay as I said earlier, gamay na lang ang mga Kristohanon karon. And let me clarify and let me be specific. Gamay na lang ang mga tinuod nga Kristohanon. Ang uban mga Kristohanon lang sa ngalan, sa birth certificate, sa bunyag, pero wala sa buhat o sa kinabuhi. Sabtan ba? Kamay na lang kaayo. Mga tigpakaaron ingnon nga mga Kristohanon. Memorize atong Bible, napulo kasugo, Lord's Prayer, uban pa. Pero sa atong kinabuhi, dili makita nga Kristohanon ta. Mao na ang dako nga problema nato karon sa tinuod lang. O subo kaayo nga lupigon pat usahay ang Kristohanon sa uban nga mga relihiyon nga wala mo subay sa pulong o sa pamaagi sa tinuod nga Dios nga mao si Jesucristo. Lupigon ta sa ilang pagkamadasigon, sa ilang pagka-devoted, sa ilang gituuhan, sa ilang practice.
Ang uban reliyon pag-ingon nga fasting, fasting gid na. Pag-ingon nga paghinulsol, hinulsol gid na. Pag-ingon nga ampo, ampo gid na. Wa na to makita nga kita mga Kristohanon relax ra kaayo ta. Nagsalig ta. Nagsalig ta sa kaluoy sa Ginoo. Tinuod magsalig ta. Pero kanang atong pagsalig, napaingon naman na sa pagpasagad. Sa giingon kaganina ni San Pablo ba, wala na nato paning kamuti nga ikinabuhi ang atong kaluwasan. When we participate in this call of Jesus, surely the whole world will know that Jesus is the only one true God. Kung mo participate kita or muhimo kita niining tawag ni Kristo sa ato, sigurado gayud nga ang tibuok kalibutan mahibalo og masayod nga si Kristo lamang ang tinuod og usa ka Dios. Amen. Kung magparticipate kita niini nga tawag, kung mahimo tang masinugtanon ani nga tawag. Timan igid ni, daghan ang anihon, apan gamay ra ang mamumuo. Mga igsoon, daghan kaayo ngaron nga panahon nga mga kalag, mga tao nga nagkinahanglan sa Ginoo, hinog na kaayo sila. Harbisonon na kaayo sila. Ang pangutana, walay ga-harvest. Even kita sa CEC, kita sa Charismatic Episcopal Church, hinog na kaayo, daghan na kaayong mga tao nga gitanom para sa CEC. Pero asa man ang mga mamumuo nga taga CEC? Sabta ninyo? Pero make sure of this. Siguruha sa ninyo ni. Before ta mo harvest sa uban, siguraduha sa ang imong kaugalingon pamilya, way nabilin diya nga harbisonon pa. Ha? Basig naa sa imong kaugalingon nga pamilya mismo. Wa ka kabantay kusog ka mang-harvest sa uban, ha? Pero ang imong kaugalingon nga bana, asawa, anak, uguban pa na diha. Labaw po dayang harbisonon. Or worse, wa pa natamnan. Maigsoon, bring your family into mission. Dalha ang imong pamilya diha sa mission. Dada. Okay? Kinahanglan nga ang design gid permi sa Ginoo is dili ta mga lone ranger. Mabitaw nga ang 72 pwede ra gud to ikatag-katag ni Kristo aron daghan ang makaber. Pero siyang gihimo pares niya by 2. Okay? Even ang 12 apostoles gibay 2 niya. Okay? Aron nga naagi partner. Mga igsoon, ang atong partner sa pagtubag sa tawag sa Ginoo, una sa tanan ang atong pamilya. Amen. Ang atong pamilya. Ayaw pagpaniguro sa imong kaugalingon nga kaluwasan, unya muingon ka nga bahala na mo mga imperno mo diha. Ikaw gahay kag ulo, di kag simba, bahala ka diha. Anday maimperno ka kami, malangit, kuwangan mi dito sa langit. Ha? Kay ngano man, kay kung ang tibuok pamilya gani mo function ug mutubag sa tawag sa Ginoo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mga igsoon timan ang ubang tao napud sila'y pamilya. Pag nakita nila nga ang usa ka pamilya, okay, kinatibuk-an nga nagtubag sa tawag sa Ginoo, do you think lisod kaha ang pag-respond sa laing pamilya? Dili. Kung lisod manggaling, dili kaayo. Nganuman, kay nakita nila nga naay ihimplo, modelo nga pamilya nga naguna. Mao na nga kita dinhi
sa Cathedral of Christ the Redeemer, siguro sa ninyo po, alam mo paniguro nga kada Domingo kamuray makita din maghimo gyud ta og lakang nga atong birahon ang atong pamilya. Amen ba mo ana? Ayaw mong sugot nga ang inyong pamilya maglahi-lahi panahon sa Domingo, unya aya ra mo makig-uban sa inyong tapok kung makabenepisyo sila. Kay ngano di ay ang simbahan day ang pagsimba dili dili makabenepisyo sa ila? Makabenepisyo dili? Makabenepisyo. Ayaw mong sugot nga kamura. Or mga matay na lang mo. Mga matay na lang ta. No? Ang tunglo nga kita-kita ra gihapon napasa dito sa sunod nato nga kaliwat. Sunod natong kaliwat sila ra gihapon. Sakit gid ni pero tinuod man. Kay dili gusto ang Ginoo nga naay mabiyaan sa ato. Mura man nagmarin ang Ginoo ba? Manang prinsipyo bitaw sa mga sundalo, Marines. No man left behind. Walay dapat isa ka tawo nga mabiyaan. Pat wala gi mabiyaan. Kay daw bi kung naay mabiyaan pero ikaw day itong nabiyaan. Sakit kayo. Di ba? Ang dako nga pangutana karon nga kabuntagon, are we willing and obedient enough to ask God that He uses and sends us? Andam bata og masinugtanon bata nga pangayuon nato sa Ginoo nga gamiton taniya og ipadala taniya ang una. Ha? Mo nang ipangutana nato sa atong kaugalingon, Lord, gamita ko, ipadala din ko. Usahay man gud natay attitude nga magsalig ta sa uban ba? No? Usahay kuan kata nga atong kuan no, naatay muon nga proyekto niya magsolisita sa ubang mga tao. Ang ending, ang atong mindset, magsalig lang ta sa ubang tao. Pero wata kabalo nga dapat di ay kita day una ang dapat saligan nato sa maong proyekto nga atong himutang gipa-implement. Okay? Example, tagaan ta mo tataw nga example. Kanang pagpatukod nato sa atong building. Mangutana ko sa inyo sa atong cathedral building. Mangutana ko, kinsa may saligan nato nga magtiwas ana? Kinsa man? Si mayor? Si congressman? Kinsa man? Kita! Ignay mong tapad, kita! So karon, kinsa may muunong, muhago, magsakripisyo para ana? Ang ubang tao? Kita! Amen ba? Maunay, klaro kaayo nga example ana. Nga, Lord, say, manat tas ampo tas Ginoo, di ba? Lord, salamat nga naaunta kay gamiton nga mga tao para sa pagsangkap sa gikinahanglan sa akong igsuon nga si Juan de la Cruz tungod kay nasa sa kalisod karon. Okay man na sa nga pagampo, na okay man wala may sayop ana. Pero mga igsuon, usabon nato atong kasing-kasing bi, usabon nato atong batasan. Lord, nasayod ko nga akong igsuon nga si Juan de la Cruz na ay panginahanglan. Gamita ko, Lord, nga mahimo kong panalangin sa iya. Ha? Nakatesting mo ana? Ha? Kanang giampo, kamoy inyong gipangais Ginoo ba kamoy gamito niya. Pero dili po sa tanang panahon na nga pati sayop sa imong isig kataw, Lord, gamita ko ba nga ako'y mo correct sa iya. Dili po na mao. Ang punto ba, okay? Kinahanglan sabto nato, ang punto is nga before ta magsalig sa uban sa ipadala sa Ginoo, nakapangutana ba ta o naka-request na ba ta sa Ginoo nga, Lord, gamita sa ako una. Okay? Sa among tapok gapon sa mga acolytes, ako silang giignan bahin sa atong tema karon. Ingko nga, kini nga atong gihimo karon dinhi sa ministry sa acolyte.
preparasyon ni ato na yung pagpangandam sa mga musunod nga mga acolyte. Dili ni para sa ato karon. Ang atong gihimo giandam nato daan kini nga ministry. Aron kung kinsay ipadala sa Ginoo nga mga acolyte sa pag-abot nga panahon, okay? Andam na ang ilang trabahoon. Okay? Mga igsoon, kanang atong gitukod nato nga building nato, dili na para sa ato. In a sense nga para gyapon na sa ato tungod kay membro man ta ani nga simbahan. Pero what if dili na nato na maabtan? Okay? Kung walay magtrabaho ana, sigurado ka mo nga trabaho na sa sunod nga kwan? Sa sunod nga kaliwatan? Basi pa hinog ibaligya ni siguro na. Kung dili ibaligya, pasagdan. Di ba? Mga igsuon, kung gusto ta mo lambo din sa simbahan, una sa tanan, kita ang una nga magtinabangay aron nga mapalambo ning simbahan. Amen ba? Mag-agree mo na? Kaya walay kalambuan nga may tabo sa simbahan kung magsigila tutudlo nga, sila lang kay busy ko, sila kamo lang. Dili na kaya sa isa ka tawo. Sa mga gipadala ni Kristo nga tagurha ang mga sumusunod niya. Sobra pa gitas tagurha. No? Dagan kay ta. Magtinabangay ta. Okay? Kay kung pangayoon nato sa Ginoo nga ipadala ta niya una o gamiton ta niya una, ang kanang mga dugang nga mga mamumuo musunod na. Musunod na siya. Amen ba? Musunod na siya. Okay? Kay ngano man nag-una man ta. Mao bitaw nga ang usa sa karakter sa usa ka leader is dapat ang leader maoy mag-una. Yung bitaw si Kristo sa verse 3 sa atong ebanghelyo, gipadala ko kamo nga mura mong mga karnero dito sa mga lubo. No? Pero tungod kay gipadala ta ni Kristo, una nga naatay confidence nga dili ta mahadlok. Usay mahadlok ta mag-share sa gospel kay wala ta nasayod kinsay nagpadala nato. Una sa tanan ang nagsugo nato ang Ginoo. Pinaagi sa iyang iglesia, pinaagi sa mga obispo, no? Gipasa sa mga kaparian sa diakono o hangtod kanato mga laiko. Okay? Mao na mga igsuon nga dili unta ta mahimong mga talawan sa ebanghelyo. Dili ta talawan nga mo share about ni Kristo. Dili ta mahadlok, no? Di man ako kaya, Father, manggiulawon man ko kaayo. Kisa may nag-ingon nga mag-speech pug ka diha. I-share nimo si Kristo. Paambit lang. Ipaambit unsay imong kasinatian sa Ginoo. Katong mga panahon nga gitabangan ka sa Ginoo. Kung giunsa ka pagpasaylo sa Ginoo, giunsa ka pagluwas sa Ginoo gikan sa imong miserable nga kinabuhi. Og sugdi na ninyo sa inyong pamilya. Amen ba? Sugdi na sa inyong pamilya. Ayaw sa mong adto dito sa inyong silingan, sa inyong mga barkada, uban pa. Sugod sa mo sa inyong pamilya. Kay pag nakita nga ang inyong pamilya, okay, nagkahiusa og tumong sa pagsangyaw sa ebanghelyo, gaan ang trabaho. Kay ang kada miyembro sa pamilya dayon mo share naman. Mo paambit na. Amen ba mo ana? Palihog manindog.